Maigsoon, Happy Easter. Usa ka panagna diha sa Salmos 118, versikulo 24. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Maglipay ug magmaya kita nining adlaw. Ngano? Tungod kay mao kini ang adlaw kano sa ang Dios nagluwas sa iyang katawhan. Kinsa ang Dios nga nagluwas sa iyang katawhan? Mao si Kristo. Ug ang kahimpitan niya na mao ang iyang pagkabanhaw sa adlaw nga Domingo. Mao nga nining adlaw isip Kristiyano, maglipay ug magmaya kita. Kay matod pa ni San Pablo, kung wala pa mabanhaw si Kristo, kawang ang among pagwali ug kawang usab ang iyong pagtuo. May hinungdan nga isip Kristiyano, labi na nato mga Katoliko, usa ka dakong kasaulugan nga magmaya ug maglipay kita nining adlaw. Kay nining adlaw nga Domingos pagkabanhaw, gipildi ni Kristo ang atong pagkaulipon diha sa kangitngit. Gidala kita niyang ngadto siyang kahayag sa iyang amahan. Kolosas 1:13. Busa dili na kita ulipon sa kangitngit, kundi ulipon na kita sa kahayag. Gibuntog na ni Kristo ang kamatayon. Gihatagan na niya sa kinabuhing tunhay. Busa magmaya ug maglipay kita nining adlaw. Ang adlaw sa Ginoo, ang adlaw nga Domingo. Kano sa ang Dios nagluwas sa iyang katawhan. So maigsoon, mayong adlaw, Happy Easter, o God bless kanatong tanan.